tungod sa gugma nga yung gidawat. Guys, good morning! Welcome back to my channel. Ngayon guys ay dito kami sa aking iyo. Mamamanhikan guys ba or pamalay diri sa Atoa. So ayan, kagabi pa kami dito. Tapos umuwi lang kami kasi yung anak ko, tsaka yung mga bata doon pamangkin, tsaka yung asawa ko din. Tsaka nandito kami ngayon guys sa kabilang barangay dito sa bayan. Kasi nagtabang ni guys ba sa pagluto ng mga kanilang dadalhin. So ayan, nandito tayo sa loob. Tapos doon sa labas, tingnan natin. Ayan, meron doong lechon guys. And kung bago ka pa lang sa akin channel, don't forget to subscribe and don't forget to hit the bell button for ma-notify kayo sa aking mga next vlog. So ayan na guys, papakita natin doon sa labas. Ang sobrang init guys dito. Tsaka aso kaistanan kay nagluto man mi og puso nga dadunon guys, kanang kanon. Ayan. So ayan guys, yung dadalhin na mga pagkain, ayan. Lauya, tapos sibonggok, tapos ayun guys, nagluto pa kanang udto na karon kay naudtuhan man kay mga parahubog man ang nagluto man kayong hubog. Tapos ayan yung puso guys na dadalhin sa ibang panig, layo pa kayo ang atuan ani unya. Unsa na, ayan, may lechon tayo. Buka man nga. So ayun, syaro kuwang pa ni, di ba? Tapos ayun ang mga kuan, mga kayong hubog. Tapos ayan yung puso guys na dadalhin sa ibang panig, layo pa kayo ang atuan ani unya. Unsa na, ayan, may lechon tayo. Buka man nga. So ayun, syaro kuwang pa ni, di ba? Tapos ayun ang mga kuan, mga kayong hubog. Tapos ayan yung puso guys na dadalhin sa ibang panig, layo pa kayo ang atuan ani unya. Unsa na, ayan, may lechon tayo. Buka man nga. So ayun, syaro kuwang pa ni, di ba? Tapos ayun ang mga kuan, mga lah. Dito tayo guys, ayan yung puso. Ayan. Ito yung ano guys, niluto namin na puso guys. Tanghali na, kaya paspasan na ba? Kaya para makagika na guys, unsa na manggong orasa karon? Alas 9 na siguro karon ay. Tapos meron pa. Ayan guys, kasi maraming puso ang naka ano guys ba, 300 pieces. So ayan. Ayan. Oh. Ayan. Dagdagan natin ng tubig. Yeah. Hi. Hi. Dali. So ayan guys, sobrang init kasi kanang alindanga kay diri, pinakauna diri musiga ang init guys. Nagunsa man ka kuya? Oh, dali. Dugo. Nagluto siya guys ha. Ayan. Nagluto si kuya. Dinuguan. Wag naagitoy kawa kuy, ay pansit. Hala, ang pansit asa ka day naibutang kuya. Hey guys, nagpalami sa init. Apura na diha day. Ang balo nila. Agay. Ayan guys, minodo nga. Kuha na siya, minodo nga, sinabaw. Ayan. Kabut mo ta so siba. Karong mga alas 7 gabi abot ta karon suot tay lang. Bitaw, tarunga gid ninyo. Kamagi to, pabutan na nagabot. Tamin yan na mida pizza. Hello guys, kala kapula sa kong lipstick, anay pa. Hi guys, ngayon ay paalis na kami papunta doon sa kanang amuang pamalayan kay sa Kawayan, San Jose. So ayan guys, ayan yung mga kasama ko. Oy, apara na madira. Ayan. Tapos guys, naghakot na sila, kami hinahinay na miglakaw. Unya ang te,
Wala na tayo kuan. Wala, wow, babahan daw man na. Wala, Hi man. Wala Ato man. pa. Hala oy. lalupigan Hello? lang taoy. Oh. Hi. Oh, dara mo. Ato na me, asa sa bilin. Oh, si Inday. Hi. Di makuanan man gud siya sa kuan. Hi guys, ito yung daanan namin papunta sa labasan. Ayan. Ito na. Yan guys. Yan yung daanan namin. Yan. Hi! Sobrang init talaga. Tapos, ang putik pa dito. So, ayan. Yan. Ah, grabe. Motor guys, amo lang nang ibilin. Ayan yung dinaanan namin guys. Ayan. Yan. Papunta doon sa may bahay. Tapos, kasi, aalis na kami. Ayan. Ayan guys, yung karga na lechon. Tapos, ayan yung mga kasamahan namin. O, ayan. Ayan yung ano namin guys, Miss Universe dito. Hello guys, makikiano tayo dito sa bahay. So, ayan, ang daming isda. Ayan guys. Wow. Ayan, grabe, ang ganda oh. Grabe, kadag ko na. Sa, ayan sila guys, yung mga kasamahan na mo, kauban na mo kadto padulong sa San Jose, Kawayan. Ayan, mga astigan yan, mga astigan. Hello guys, ayan na. Dito kami sasakay. Ayan. Oh. Dito kami sa bayan, pero papunta pa kami ng San Jose, Kawayan guys, kasi medyo malayo pa, tsaka natanghalian na kami kasi nga, ano, kanang dugay kaayo nahuman og luto. So ayan guys, yung sasakyan namin, sakay na tayo. Papunta na kami doon, magbibiyahe na kami. Ayan. Ayan. Dito na kami Hello sa Aljen, sasakyan. kagwapa sa akong anak. Oh. Aljen, Aljen. Hi na, hi. Hi. Ibo lang dito. So ayan guys, nakasakay na tayo. Hi guys, paalis na kami. Ayan. Ayan, mga kasamahan. Si Bonggong guys, pinaka-presidente, dire, gwapo kay na. Iya si Tia, kay dugay kay sa ilang balay, kay nangita pagahon, sa naman dugaya nakabalik ni Tia. Oy! So ayan. Ayan guys, paalis na kami. Bye-bye. Okay guys, biyahe na may panalay. Lagi sa akong kanila pa nabilin. Kita kong titigil ako naman to. Taro diyan. Magkapon sila. Oo, man ay magkita kay. Oo, man sabot na. Ano hindi ni sabot. Ano topo. Sila magkuha. Oh, di kami sa pastuhan. Hello guys, nandito na kami. Sobrang layo dito, Kawayan. Nakarating na kami sa San Jose, Kawayan. Ayan, natulog na yung anak ko guys. Tapos, doon yan. Yan. Nahinay. Tapos, yung mga karga guys, nandoon sa, ano, sa baba. Tapos ngayon guys, bababa na tayo kaya punta tayo doon ba. Tara. Manghakot na kami. Oo, sige, hakot na. Sige. Sige, awat. Ha. Hello guys, nandito na kami. Ayan. Paglusad sa mga kuan. Oh. Oo ta. Hello. No guys, gid ka. Bugas. Saman. Insus murag di mo kaon. Init ka idong. Yan guys. Punta na tayo. Oh my god. Karga-karga ko ang anak ko guys kay kanang natulog man siya nya. Nakaahat na lang siyag mata. Asa man di ay. Doon pa medyo malayo pa.
Ayan guys. Lakad tayo papunta doon. Day, ang chinilas ni Aljen. Day. Gamay ra po day sila diri, no? Sila ba kay gamay ra po day sila diri? No? Tara. Hello guys, nandito na kami, nakarating na kami sa bahay ng pamamanhikan guys. Ayan. Ayun. Mga tao. Tapos, yun yung mga kasama din namin. Ayan. Nagkagulo kay magsabot na guys kung sintokader na. So, ayan. Kamagwangan ka? Magawan na ako kayo to. Pasos na boy. Danatan paingon tungod kay gugma man kini. So ang akong gipangayo kaninyo ang gamay tubag mahitungod sa atong gipahayag. Karon adlaw. Ako tubag na ako ano. Kanan iyong gugma nagipadayon yung sa mo ano. Giamin na namo. Amin na namo no. Salamat. Kay siyempre bawo naman mi nga puhan. Oo. Giamin na namo kung sa an amo ang mga anak na kasal gid nga ayon pagkuan. Ako wa mi ako ko naman siya. Ako ko naman siya. Wala ka mo ngari, ako ko na siya. Kau ba sana ako ko na. Kaya kamo gidawat amin na ni. Sa inyo. Unsa man ako pangutan ako. Tungod sa gugma gipahayag diri kaninyo. Unsa man kasal. Unsa man diri sa inyo wait ka ng pangayo. Ay kami sa amon wa mi ningon na kay ang pangayo no hibaw mo no preno. Kung mga anak ta baligya na. Baligya na. Kami wa mi di mi ningon na sa inyo nga iyo sa babaye maibog ba mo. Di mi. Pakasal ka mo anak. Para nga ilang. Amo na ang naman. Wala mat salamat. Kami dako nga kuan. Salamat kayo sa pagtubag ninyo Araw ko sa dito. Tubag sa Ang pangtanon. Dili sa. Sino sa pangtanon kaya ako sa ako bisa lumag. Ang pagkawat, ang pagkawat. Oo man. Ang ato ang ato sa siyon, kung kanus ang gusto, amo pa magpakasal. Tatagtungod. Umpo. Kami hiwat kami laki. Amoy. Kani ang kanus aman sa mga buwan na. Isang buwan na. Unsa mo Ade, og sa mo bisan pare. Mare. Mga anak ko man ganino. Og sa akong lang no. Og gusto mo lang umay. Og kaya man ang kano bisan usa kasi mana kasal ang mga anak. Oo, ingon anak. dili kay do na may gili ka na. Kamo ka nang ipakalo. Oo. Kamo lang. Magtikog sa magtikog. Yun ay ilalim. Pwede man lalim. Puso dia. Asudan. Dai sama sa dia. Guys, pauli na may mga parahubog ihawon. So ayan guys, pauwi na po kami. Tapos na yung pamamanhikan. Nandito kami sa Kawayan. So guys, kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe and don't forget to hit the bell button para ma-notify kayo sa aking mga next vlog. Thank you for watching guys. Bye!